Igsuon, makaangkon tag tinuod nga kalinaw ug kalipay diha rayod sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay dili sa salapi igsuon, dili sa bandi. Nganuman, oo ang salapi atong need, no? Para mabuhi ta. Kay naapatan nining yuta, nagpaabot kano sa himo ng adlaw sa paghukom. Pero dili siya ang tinuod nga makahatag natog satisfaction ug kalipay. Nganuman, kung kwarta palay tinuod nga kalipay, nganong dahang gahikog nga sila doon na may kwarta. Daghang nagbulag nga mga magtiayon, pamilya, walay maing relasyon, bisan daghang kwarta. Tungod kay nganuman, naay mga butang nga dili kaya pud bayaran sa kwarta ug mahimo pinaagi sa kwarta. Sama sa tinuod nga kalinaw, ang imong kamalinawon sa imong hunahuna karon dili na kaya bayaran sa kantidad isuon. Ang imong pagmahal karon nga nay nagpanggag nagmahal ka nimong tinuray, di na kaya bayaran sa salapi, kun dili ang gugma ni Kristo lamang. Kay kung ikaw mahigugma sa Ginoo, mahalo nimo imong isikataw, mo nay dako nimong bandi. So munang kita no paningkamutan nato maisuon ang atong pagpanginabuhi ni yuta, dili lang sa salapi, sa dungog ug bandi, kundi kabuto nato ang panginabuhi nga uban ang gugma sa atong Ginoo, gugma sa atong isig kaingon. God bless.